Ingani magpakpak og nangka, mga mems, butangan og kahoy ang iyang kuan, tumoy, kay yang punga sa punga daya dapit ba, kay parang dili siya magtagok-tagok nga na na siya. Tapos no na para dali na mo siya malibot-libot ba, murag ikaw gipalibot-libot, char. Unya pagkatapos pakpakan, pahiran siya og kanang naay bunot bitaw para makuha ang tagok-tagok niya. Mao na siya nga na ang pagpakpak o pagkuha sa mga dagta ng lata. Nako. Pagkahuman, mga mems, naatay inandam nga lubi. Nagkagod midaan og lubi para isagol sa nangka. Pero before ana, ato sang tunga-tungaon ang nangka. Gagmay-gagmayon nato kay atong latan. Wala siya. Duha ka buok pud among gikuha nga nangka. So, kay daghan pa mi mga unun dya. Muna hiwa-hiwaon og gagmay para dali malata. Kuan naman po ni siya, kanang nay di pa kaadyo yung guwa nga nangka, di po siya dabong tamang-tama ra, so lami jud ni siya pa, murag ako, ouch, bitaw, joke ra, dalang tinuod. Wala, hagbong. Niya ang atong lubi ganina, kikupusa na na siya kay para ibutang mao siya ilatan ang lapsaw, mao'y ilata sa nangka. Dili tubig ang ibutang, lapsaw sa katong lubi nga gikumus-kumus. Tapos mao na siya, latan na na si Jan. Aron kahumot gid jud, basta kahoy ang gamit bitaw. Pero paglataan na mo sa nangka, gibutangan siya og kananay tangad, karabo, hamuboy na, basta mga dahon-dahon para humot siya. Tapos paghapit na siya maluto kay lata na siya, usa pa ibutang ang ispiso nga suno. Ayan ang mga mems, ara na kahumot, luto na siya. Ready to serve na. Unya, nag-ihaw sad mi og manok para na ay sinabaw, kay lami ang native nga manok nga Bisaya nga sinabaw. Oh my gosh. Itadtad na ang manok, mga mems, kay sabaw na si Chow eh. Naginoo ko, kalami ga jud, murag mao jud ni makapatambok pag naa sa ta sa probinsya magbakasyon. Okay. Oh. Kay wa pa man maluto ag among paniud to, nagkanta-kanta mi ni Mems, Mems Marialen. Kanta-kanta siya siya kay dito siya tingog buya-buyag. Char. O, ready na. Oh my gosh, kain na na. Ang atong sinunuban nga nangka, atong nilat ang manok. Oh my God, kalami na lamang gajud, mga mems, na naghang mga anakis. Nangaon na sila kay gipang gutom. Hala, sige, kaon mga anak. Gipaningot in town nagduhan ho kang mga ulitaw kay gipanggutom in town sila. Sige na, mga baby, kaon.